Mabay diya mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Mauni karon giatangan si Presidente Bongbong Marcos ngadto sa BARM para sa ilang Bangsamoro Foundation Day. Mga ita sa mga detalye gikan kang Bril Montalvo gikan sa News 5 Mindanao. Bril, kumusta naman diha? Sige, karong adlaw gisaulog sa atong mga kaigsuonang Muslim ang ikapito ka tuig sa Bangsamoro Foundation Day. Adunay tema nga simbolo sa panaghiusa, paghinumdom sa mga sakripisyo o pagpadayon sa mas lig-on nga Bangsamoro ang maong selebrasyon. Gisugdan ang okasyon kag alas 6 sa buntag, pinaagi sa usa ka parada diing gitambungan kini sa mga nagkadeyang ministry offices sa BARM ug ubang opisina sa lokal nga panggamhanan sa Cotabato City. Dagko sab nga mga floats ang makita sa parada gikan sa mga partisipante. Nagsugod ang parada sa City Hall ground sa Cotabato, padulong na sa Sharif Kabunsuan Cultural Complex diin dinhi ipahigayon ang formal nga aktibidad. Aduna sab mga tribal village diri diin gipasyagarbo sa matag tribo ang ilang mga kultura. Misalmot sab sa aktibidad ang nagkadeyang local chief executive sa 5 ka mga probinsya ubos sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM nga gilangkuban sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Basilan, Tawi-Tawi ug Lanao del Sur. Chiki, gipakatag sab karon diri sa lugar ang libuan ka mga pulis ug ubang security sector alang sa seguridad sa selebrasyon. Karong hapon sa Chiki, nakatakdang maabot si Presidente Bongbong Marcos diri aron personal nga makigduyog sa Bangsamoro Foundation Day diri sa Cotabato City. Balik sa imo, Chiki. Daghang salamat sa ibuhang report, Bril Montalvo gikan sa News 5 Mindanao. Kani mga bay didto ta sa police report kay dunay usa ka baby nga gibutang sa sulod sa usa ka eco bag. Unya nakit-an nila sa mismong ruta sa sinulog. Unya aduna pa naay usa ka tindero og karne nga namatay kay gidunggab sa iyang kauban sa pero ibaw-an nato mga detalye ani gikan kang John Aro 5 Visayas. Enero 18, naabtan sa mga otoridad nga bulag taog wala nay kinabuhi ang usa ka tindero og karne nga giila si alias Jovi didto sa Barangay Suhi, Tacloban City. Gidunggab siya sa iyang kaubang tindero og karne nga giila usab nga si alias Sef. Base sa report, gikawatan umano ni alias Jovi og pera og paninda si alias Sef. Mao nga ni resbak si alias Sef, niikyas pa ang suspect dala ang gamit nga patalim. Apan ni Soko ra usab human midalo sa last day sa lamay sa iyang namatay nga inahan. Sa pagkakaron, mag-atubang ang suspect sa kasong homicide. Sir, buhi pa jud na siya, sir. Dini sa mismong ruta sa Sinulog Festival sa Mango Avenue, Cebu City, napalgan ang usa ka masuso nga gisulod gayud sa usa ka ecobaga. Buhi pa jud ko. Aduna pa'y inunan ang baby nga napalgan sa dapin sa poste sa kuryente. Buhay pa check ba may kwan? Kanang Tawel? Sir, pwede mo tawag ambulance, sir? babae. Dali nga gibalutan og lampin ang makaluluoy nga masuso. Matud pa sa nakakita, alas 5 pa lang sa kadlawon, napansin na nila ang ecobag dapin sa poste. Nahibalaan na lang nila nga masuso kini sa diyang aduna nay naghilak. Napabago pa kayo, bagubang panganak, ibutang dia kay tabunan siya kanang iko bago panapton. Nagbantayin daw na sila kung babae daw kuno nga kuan, kaning nagbati na ba? Oh? Bati na. Naluoy bata kay namong silang kabuang mga way kalibutan. Kaya kayo. Mahala sila sa wag-wag. Di ang gidala sa ospital ang maong masuso. Sa pagkakaron, maayo na ang kahimtang niini ug naa na usab kini sa pag-alima sa DSWD. Nimando na si Mayor Nestor Archival nga paimbestigahan gayud kung kinsa ang nagbiya sa maong bata. Ayaw ninyo ilabay ang bata because naa siya kinabuhi. No? Na ang akong yung auhag, naatay opisina sa DSWS nga mutabang o tabang unsaon nga pagmuhi sa bata anyway o di mo kakaya ang DSWS may mangitag paagi kung kinsay makadap niya na. Para sa 1PH, Jan Arua, News 5, Visayas!
Mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.